Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Mayo tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 19. Humanilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga? Siya mitubag, Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Ati mana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Ati mana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipanguta naman siya ni Jesus sa ikatulong higayon, Gihigugma mo ba ako? Ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka, gagihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, Ati mana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod, sa batanon ka pa. Ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan, hinigkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos alang kanimo ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kun unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Ug miingon si Jesus kaniya, Sunod ka nako. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.